Sa ngalan, samahan, usanak ug sa Espiritu Santo. Ang ginumanaka ninyo. Palihog manglingkod, niining tungura, atong pagahimuon ang pagpasidungog ug ang pagtunol sa atong pasalamat ngadto sa ato mga stewards of the day. Allow me to read the citation on the certificate. Roman Catholic Archdiocese of Cebu, the National Shrine of St. Joseph, Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to, in profound gratitude for their generosity and service to the parish as the stewards of the day, Seventh-day Novena Misa, in honor of our patron Patrocinio de San Jose in the Mandaue Patronal Fiesta 2026 with the theme Saint Joseph, model of deep listening that leads to faith and conversion. Given on this 5th day of May in the year of our Lord 2026 at the National Shrine of St. Joseph, Mandaue City, Cebu, Philippines. Signed, Mary Vienne Y. Carbonilla, President of the Parish Pastoral Council, and Reverend Monsignor Rogelio T. Fuentes, PCVG, Vicar General, Archdiocese of Cebu, T. Moderator of the National Shrine of St. Joseph. May I request Reverend Father Januario Kipling U. Agravante IV to hand in the Certificate of Appreciation. Certificate of Appreciation is proudly presented to Mr. Mark Luis Zanoria and Mrs. Rosal Zanoria. Let us give our stewards of the day a big round of applause, please. Palihog manindog. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Imaya sa Dios dito sa langit. Bersamahan,
Magampo kita, O Dios, nga tungod sa dili kagasoy nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose nga bana ni Maria, nga inahan sa imong anak. Itugot nga matabangan munta kami pinagi sa iyang mga pangaliya diya sa langit, ug makapaymulo sa iyang panalipod dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pipila ka mga Hudiyo nangabot gikan sa Antioquia, sa Pisidia, o gikan sa Iconio. Nadani nila ang mga tao o gibato nila si Pablo o giguyod ngadto sa gawas sa lungsod. Nagdahom sila nga patay na siya. Apan sa dihang galirungan siya sa mga magtutuo, mibangon siya o mibalik sa lungsod. Pagkasunod adlaw, siya o si Bernabe nangadto sa Derbe. Nagwali sa maayong balita si Pablo o si Bernabe didto sa Derbe. Ug nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya namalig sila sa Lystra, unya sa Iconio, ug dayon sa Antioquia, sa Pisidia. Ilang giiligon ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pagingon. Kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan
aron makasulod sa gingarian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila o mga pangulo ug uban sa mga pagampo o pagpuasa. Ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milatas sila sa Pisidia ug miabot sa Pampelya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo didto sa Perga. Ug unya mapatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan didto milawi sila balik sa Antioquia. Diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ilan nang nahuman. Sa pag-adto nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan nga mabubuhat sa Dios pinaagi kanila. Ug sa ilang pagbukas og dalan alang sa mga dili Hudiyo aron motuo sila, didto nagpabilin silang dugay uban sa mga magtotoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug pagdayga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian. Ug pasuginla sa imong gahom. Ang imong mga higala natugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Pasaysaya sila sa katawhan mahitungod sa imong gahom. Ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian mao'y gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong pagmando nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Ang akong baba magsulti unta sa kadayganan sa Ginoo. Ug ang tanang tawo magdayi unta
sa imong balaang ngalan hangtod sa kahangturan. Mga higala natugan sa himaya sa imong gingharian o Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon siya mga tinunan, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako, apan mubalik ako. Kung gigugma ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini, karon sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo niini, mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyong dugay, kay taliabot ang nagmando ining kalibutana. Wala siya gahom kanako, apan kinahanglan mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayo kay ang nibasa sa Ebanghelyo, parehos ra na kog height. Di kayo dakog adjustment sa microphone. Naordinahan ko 1995. Sa pagka-dikon 1994, gi-assign ko sa Mabulo, ang patron San Jose. 1995, giordinahan pagkapari, gibalik ko sa Mabulo. Pagkasunod, assignment nako, gibalhin ko din ang patron San Jose. Kauban ako ni atong panahon na si Bishop Ruben Labajo. Human ko din dito na ko sa atong
langit nung inahan kang Maria sa Guadalupe. Human sa Guadalupe, gilabay ko sa Our Lady of Fatima sa seminary. Human dito, next assignment nako sa Minglanilla, Immaculate Heart of Mary. So naragi ko nagtuyok-tuyok kang Jose o ni Maria. Human niya to dito nako sa norte, sa Tabuilan. Ang kumbento sa Tabuilan, ang tupad, basketbolan. Unyag na mga kalingawan, di gyud takatulog. O usa kay gayon, di ay disco nga gipay gayon, nagbuntag. Unya ang bapols, nagid tungod sa kwarto sa akong driver, pagkabuntag na mahaw me, ako siyang gipangutana, saman wa ka katulog no? Ug matod pa niya, lami kayo akong katulog noon, nahinanog ikog mayo. Mao ba? Duwa day ka sakiti sa tingog sa buto-buto sa sounds. Sa okay raman. Mas sakit man paminahon ang yaw-yaw sa akong asawa. Ito'y ang pulong. Mas di siya ka tulog kay ngano, sakit ko sa dunggan, sakit pagyod sa dughan, doble ang sakit. Mao na nga ang pagdungog usa sa importante natong sense. Ang tema karon, Saint Joseph, a man of peace, listening without judging. Sa atong ebanghelyo karon, si Jesus nagbilin ka nato og usa ka legacy nga usa ka gasa o usa ka hagit. Gingon sa ebanghelyo, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw iatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa kahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka ug ayaw kahadlok. Atong mahinumduman sa diyang nabanaw si Jesus sa iyang unang pagpakita sa mga apostoles, ang una niyang gisulti, greetings, ang kalinaw mana kaninyo. Unsaon man pagkabot kining maong kalinaw. Ang kalinaw nga ihatag sa Dios magsugod diha sa atong kaugalingon. Kay kung tuod malinawon ang atong palibot, apan sa atong kahiladman, adunay kalangas o kaha nag-alintabo sa kasaba, walang gihapoy kalinaw. Unahon na to sa pag-atubang kanang mga unresolved issues within us, for it is where peacefulness starts. Kay kung naata sa usa ka sitwasyon nga naasad ang kasaba, pero ikaw settle down ang imong pagbati, walay dagkong issues, magmalinawon gihapon kita. Mao nang naaragyod na sa atong kaugalingon, ana magsugod ang kalinaw. Ang kalibutan nagtanyag og kalinaw pinaagi sa pagkontrolar, i-dominate aron ang mga nasod nga dili kayo superpower makontrol, naay gahom og i-eliminate ang mga butang nga magdala og problema alang sa usa ka nasod o isig ka nasod. Mao nang dili gina mahuman ang gubat tungod kay naa may garbo, o kung naay gubat wagtang ang kalinaw. Apan si Jesus nagtanyag og kalinaw pinaagi sa pagsalig o paghigugma. Today we look at this passage through the life and example of Saint Joseph, the earthly father of Jesus.
He is the perfect model of what it means to possess this divine peace, a peace that allowed him to listen without judging and to trust without understanding everything. Ipaubaya ngadto sa Dios. Si Jesus mingon, ang akong kalinaw yatag ko kaninyo, kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan. Ang pamaagi sa kalibutan is to judge first and understand later, or not at all. Jesus invites us to a different standard. Nasayot si San Jose nining tinuod nga kahulugan sa kalinaw sa diyang iyang nadiskubrihan nga si Maria nagsabak, ang tanan nagdahom nga siya mulihok sumala sa balaod sa paghukom sa publiko o sa pagpanalipod sa iyang kaugalingong dungog. Apan ang kasulatan nagingon nga siya usa ka tawo nga matarong o dili gusto nga ibutyag si Maria og pakaulawan sa publiko. Joseph chose silence over accusation. He did not jump to conclusions. He listened to his own conscience, and then he listened to the voice of God. Tungod kay wala niya tuguti ang iyang kasing-kasing nga masamok sa kasuko o kahadlok, nakadawat siya sa mensahe sa anghel. Gipadamgo siya nga kanang gisabak ni Maria lalang sa Espiritu Santo. Sa matag higayon nga na ay moabot nga lisod nga sitwasyon sa atong kinabuhi, di yuta magdali-dali sa paghatag sa atong desisyon. Mangita taog usa ka dapit nga malinawon o usa ka lugar nga conducive sa pag-ampo sama sa Blessed Sacrament o sa simbahan o dito mo pa huway tauban sa atong Dios. We need to pray in the silence of our heart. Ana man makigsulti ang Ginoo diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing. Human sa dakong kadaugan sa gubat batok sa mga propeta ni Baal, si Elias nahadlok o gikapoy, nangitag sa presensya sa Dios dito sa langob, sa bukid sa Horeb. Ang Dios nakigsulti kang propeta Elias, dili pinaagi sa kusog nga hangin, linog o kayo, apan pinaagi sa usa ka hinay nga tingog o through a gentle whisper. Matud pa sa basahon sa Kings. God often communicates in quiet, intimate ways rather than loud spectacle displays. Ang lesson nini, peace is not the absence of confusion. It is the presence of trust. When we stop judging others, we make room in our hearts for God's peace to enter. Jesus, mipadayon, nadungog ninyo ako nga nagingon, ako mubiya o ako mubalik kaninyo. Kung kamo naigugma kanako, kamo malipay nga ako moadto samahan. Gisultihan sila ni Jesus nga mosalig sa iyang mga plano, bisan kung kini ingon og lisod o makalibog. Ang mga disipulo nasamok tungod kay sila nagtanaw sa kaimtang sa mga mata sa tao. They were judging the situation based on what they saw, not
not on who God is. Si San Jose, nag-atubang sa samang hagit sa pagka makadaghang higayon, kinahanglan mohimo siya lisod nga mga desisyon diha sa panahon sa kangit-ngit, sa pagkagiw ngadto sa Ehipto, sa pagbalik sa Nazareth, kinahanglan mamati siya kanunay sa tingog sa Dios, labaw sa kasaba sa kapiligro, sa kaaway o sa walay kasiguruan. He practiced active listening. He was quiet enough to hear. Sayot niya na nga wa gay siya pulong nga nasulat kundili action. He was humble enough to obey. He did not demand explanations. He simply trusted the Father's heart. Si Jesus mingon nga ang magmando nining kalibutana walay gahom kanako. Ang sala, kahadlok o pagduwa-duwa walay gahom kang Isus tungod kay ang iyang relasyon sa Amahan hingpit. Sa samang paagi, ang paghukom o kahadlok walay gahom kanato kun kita sama ni San Jose konektado o kanunay naminaw sa Dios. To listen without judging is the highest form of love. It means giving others the benefit of the doubt. It means believing that God is working even when we cannot see it. Si San Jose, wala makasabot sa sinugdan sa tanan nga nangitabo apan siya mihimog desisyon kang Maria dili sa iyang kahimtang kundili sa grasya nga iyang hibaluan nga gihatag sa Dios kaniya. Sa atong mga pamilya, sa atong mga trabahoan o sa atong simbahan, imo nato nga kita may sama ni San Jose. Kung may tabo ang mga butang nga dili maayo, dili kita magdali-dali sa pagkondenar. Mohunong kita, maminaw una sa Dios ug molihok uban ang gugma o kaluoy sa Dios. Makabot lamang nato kini kun aduna tay hugot nga pagtuo. Mao nga importante kayo nga naagit tay firm faith, hugot nga pagtuo, dili lang pagtuo, hugot gyud nga pagtuo. Mao nga mautana ko karon kaninyo, hugot ba ang inyong pagtuo? Ayay, walay tubag. Hugot dili. Kaya namdum ko sa istorya nga diay usa ka tawo panahon sa misa sa Domingo, misulod pagkalit tunga-tungas misa, nagdalag pistola, nagwarawara, o misinggit. Kinsa tong adunay pagtuo sa Ginoo, magpabilin maglingkod. Alibuwag ang tanan, nanagan ang nabilin ang mga senior citizens ra. Kaya di naman kadagan. Unya, sa nalinaw-linaw na, mingon ang mga tao, Padre, padayon na sa imong misa, kay wa na diri ang mga hipokrito. Mao na nga atong i-check ang atong pagtuo kung hugot ba. Hugot ba ang inyong pagtuo? Maghimo tayo gamayng exercise. Imagine na to, atong gikuptan ang atong pagtuo. Guniti gyud. Sige, ipakita ang inyong pagtuo. Guniti yung pagtuo, ayaw buhi, magkinaunsa. Niya ipataas, iwara-wara, dungan sa pag-ingon, hawak ko ang faith. Walang bibitaw, no? Magkinaunsa, walang bibitaw, hawak nato ang faith. Amen.
Ang labing dakong gasa nga dala sa atong nabanhawng Ginoo mao ang kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Sa iyang ngalan pangayoon nato samahan ang tanan natong mga gikinahanglan. Moingon kita, Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Ginoo, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga pangulo sa simbahan, magtinguha pagdala sa katawhan sa bisan asang dapit, diha sa pagsinabtanay, sa pagtinabangay ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Nga ang katawhan sa tanang kanasuran, maghago alang sa hustisya ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga naguol, nahadlok ug nahingawa, makakaplag sa matuod nga kalinaw ug kalipay, magampo kita sa Ginoo. Nga ang kalinaw ug ang gugma maghari diha sa atong mga Pinoyanan ug mga buhatan, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, itugot kanamo ang kalinaw nga among gikinahanglan. Tabangi kami nga magmalinawon sa among kaugalingon, sa among kasilinganan, o gilabi na sa among mga kaaway. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo, dawatong ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Santos nga mahan nangamuyo kami sa among paghalad sa gasa sa pagdaig, nga sa among pagalagad katabangan unta kami sa mga pagampo ni San Jose, nga himong gihatag nga halili samahan diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong buktong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Ang watarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angay mga pagdaig, magahimaya, magapasidungog ug magasaulog kanimo, Señor San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-unaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay, aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak, nga mao si Jesucristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw
sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diya sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaing. Santos gadi ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron may mo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang iyaw ang misteryo sa pagtuon. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban nilayo hamong Santo Papa ni Alberto hamong Arsobispo sa tanang mga pari o sa tanang mga relihiyoso.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon o amoy ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagawom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Yesu Kristo naging ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw yatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kundi pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami madasi Ginoo, nini magapabuhing sakramento, magpuyunta kami alang kanimo, diha sa katarong ug kasantos, tungod sa panig-ingnan ug pangaman ni San Jose, tao nga matarong ug masinugtanon, nga nag-alaga daron matuman ang imong dagkong mga misteryo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo.
Nahalad ng misa dadong tangkalina, ug gugma ni Kristo.